Good morning, mga kamanokerns. Mayong buntag. Atong iro nga kibol, no? So sayo pa sa buntag guys, so, si mama sayo ko pod naglongag og saging. Yay! Tapos kalipay sa mga unggoy guys nga naay saging si mama. Char. Bahalag wa tay saging basta kay naay ginamos, no? Nya no si papa gakaon na dahil na siya diha unya walay ginamos. May gani kay nangukay ko diha aw itata sa ginamos o di na to padugay-dugayon ato ana nang ihuwad o butangan nato na og sili nga kulikot na usa ka buok og lemon sito. Lemon sito? Yes, lemon sito. Anya si papa nagkuha po dahil og sili dito sa gawas kay nagtuo siya og wala ko'y sili. Ano sili oh? Nagtuo siya wala ko'y sili. Alam may mga ng sili guys. Wala ako mo? Na lami jud kayo ang kaon basta na ginamos og saging. Aghoy. Tulit siyang bitok na to ani mga day. Lipay na kaayo ta nga makakaon tag saging og ginamos. Aghoy. Sus oh kadako sa hungit. Sas kalami. Ha. Ay maglaway sa ta magtanaw ay. Siya magtupod na sa datong laway magtanaw hinuon ani kalakiha. Aghoy. Nya si papa di ay nanampit na siyang manok kay iyang gisaburan ay aron pod makakaon ha. Di kita ra mo kaon pati ang manok pod apilon baala ginagmay basta kanunay. Yes, mao na nga nakasipsip na jud mi mao na nga makamais ra gyud ta bahalag wa tay tanom pero naarat tay mais kung manabang lang sa og sanggi sa silingan maniti daw tag isa kay na isang gion ron ha char ato dahil patabangan niya mig mananggi mo ha char o mananggi na sila na ato dayon ka kay mananggi sila di andam po dayon ka mamay ampay so mamay ampay unya agoy na samad naman ko hinuon gamay ra man na nga samad pero nganong ang dugo mura mag isa ka balde char bitaw grabe siya nakadugo mo na nga ako ang gibutangan og hagonoy ako nang gipigaan og hagonoy pero gamay ra hagonoy ako nakuha kay nara may hagonoy diha sa akong palibot sa akong layo tara hagonoy diha nya ako na nang napuga gamay pero wala man siya po nawala ang dugo niya magdugo naman gihapon wala masag ko ikabaat ko gangisi magunang samara muna nga pati siya nakadugo nyawa man na kontento jud bisag hapdos na kayo agay padaghan man di hagunoy so mao nang gadok-dok na po ko diha daghan na jud ang hagunoya dili na yung dutay ra daghan na jud na nang igpiga na ko sa akong kamutan na nga maigo tong akong samad dayon ang duga sa hagunoy musuhot dito sa ilalom dito sa akong samad nga magkingking jud kas kahapdos. So mao na akong gibuhat. Gidukdok na ko bato ang hagunoy dayon gipuga. Napadayon ra po ko og sip-sip diha pero ga king na. No lahi na sa una tong wala na samad pero hinay ra gihapon pero ga king na lang ayaw king ta king na tani.
Sus kay naglibog naman in taon ko ana. Nalipong na siguro nagsinapli ba kaya puso na may gilabay. Di gani kay nakabantay ra ko dayon no. Tigulang na agoy. Nata magsilbi anig mo ni sigihon kay ipanglaway naman lang puso. Malimot naman og asa tong dagami og ang puso gibutang. No, saksak sinagol naman. Mo na king na. Gatayop-tayop na sa iyang samad o maulian ba? Tahapdas na jud kay na as in. Oo, namig saging. Ha? Pamahaw siya. Aw, mana? Mana ka pamahaw? Masaring tiwason. Muna nilingkod ko sa bato kay murag ikapoy na magkubo masamot mo tagkatigulang siguro. So kita kog bato alingkod ay nangakha dahil naman kog mais. Ang ngita ko sila mais di ay. Kami na lang doon nabilin. Mingaw jud kay di ay kameraman. Nindot atong daghan nga dali ra pug mahuman saon nga. Kamera may gipasag doon. Pero salamat gyapon, salamat sa grasya. Mas malaki.